Sumoto, nga tungod sa kagwapo nga naa sa akong atubangan, di dyan ako mapugngan nga mutan-aw sa akong kaugalingon. Kaulaw ba? Ay hap ako naka-realize nga naka-oversize nga shirt o pajama ramanday ko. Maka-turn off kayo og forma. Timing pod kayo, nga wala pa gali ko kaduol, niabot na si Flo. Wa jud ko gipansin og nidagan dayon na og niduol sa gwapong bisita. Hingon si Flor, nga hoy Diyos ko li, my loves, para ako ana. Yes, ang gwapong bisita, hoy lain kundi sili. Hingon siya nga, Flor, kanilang sa imuha. Sabay kuha sa isa ka buok nga petals sa rose nga iyang gidala. Sa pagkakaron, kang Chanel sa ni ako ang dala. Ayha pa lang ko nakapansin ni Flor nga naalang sa kilid nga nagtindog nga murag doon. Gisipatan jud ko niya. Hingon siya, nga ikaw bayat ha, ali ragod, na ako'y wa nahibawan. Kanus ara, nganong wala ko 9-4. Mao ginaiyahang mga sunod-sunod nga pangutanas ako. Ingon pa si Flor nga, sige oy, abi palang kontrabida ko, pang bida biya akong beauty no. Sige bayat, iyaan sa tamong duha. Pinakidhat pang bayot ay. Denidola na ako si Lee o gitunol niya ang tulo ka full bloom nga roses. Gidawat rasad na ako dayon kay lisod nagbawion. Nangutana ko niya, so ikaw to? Nitubag siya nga, yes ako jud to. Sorry kay siya, nyawa ako'y choice kay lisod kaayo ka duolon. Busy ka permi. Call center ang peg kada magtagbo ta. Nakasense rasad ko nga naglikay ka. Nitubag ko nga, naglikay ko? Kay nga naman pod. Pinataas pa kong kilay nga pa no earth effect sa gisulti niya. Hingan sili, nga kahibawon ako siya. Di ko mapulaan nga magpermig sorry nimo sa nahitabo sa miniature. Kahibaw ko nga tungod adto, taas kag kilay kada magkita ta. Nagulat biadjud ko na mo text ka after sa exam na mo. Nahuman na lang adlaw, walay text nga gikan nimo. Hangtod sa nakalimot rasad ko. Wala rasad ko nitubag o pinasimhot-simhot ra ko sa tulo ka roses na gihatag niya. Hingon sili. Nga kahibaw ko nga negative na imuhang impression ako unang kita pa lang nato. Pero siyan, pwede tagay kog chance nga manguyab nimo. Way pinaatik-atik jud ni. Tubag ko nga, huy mag-short na din hing dapita be. Kuyapan sa tanimo nga agad-agad jud. Ingon sili nga, siyan, daghan na kaayo og nasayang na panahon og perme lang ko nimo nga likay-likayan. Naglibog na gani kog pangitag way nga ma-approach ka. Karon pa lang gani. Kung nakahibaw ka kadaan na ako ang nibisita ron, naugon ka ako nimo. Nitubag pud kog dili. Pero deep inside, atik ra. Syempre naugon ay. Nitubag sili, nga si Chan. Please, mamugos jud ko. Sabay gunit sa kong kamot nga naulaw jud kog maayo kay akong kamot nito karalagi ang pagkapasmado. Basa kayo. Mao jud ni rason ba nga di ko ganahan nga naay mo gunit sa kong kamot. Samot naglaki kay maka-turn off kayo. Mga bae man gani namiga na ako kay mo reklamo. Ako siyang giingnan, nge, mamugos man di ay. Pwede day na. Ayaw gunit be kay akong kamot muto karalagi basta magunitan. Tubag siya nga, ay na lang, way pugsanay, pero asay balibaray. Next thing na ihang gibuhat kay na-touch jud ko, kay gitrapuhan na niya akong kamot siyang panyo, o niya pinaingon pa nga. So karon, pwede na ko mo gunit. Okay ramang good na ako na ba? Moto nga wa na ko ni balibad pa, na-touch jud ko.
Hilas na pod kaayo ko kung magpa-OA no. Ang rason jud unta nako nga dili sa kay gusto nako nga after graduation na o gusto sad ko nga ang akong first nga mauyab. Mao na sad akong mabana puhon-puhon. Mao nang todo likay ko niya pag una kay nabalaka sad ko basin dili siya seryoso. Pero ni go na lang ko eh. After ato, permi na siya nga magbisitahan ako. Magdala pa jud na og mga makaon. Ganahan ra sad ako mga kauban kay sila ang mukaon. Sumoto nga milabay ang adlaw og panahon. Nay one time nga naa may klase nga isa ra ka subject sa morning. Kusog kay ang ulan. Dugay pud mi nga hinulat nga mohunong og gilaay na kaayo mi. Gani harabya na human ang klase unya ang ulan, murag wa joy plano nga mohunong ba. Naka-decide na akong mga classmate nga magpaulan na lang daw mi. Magpabilin pa ba ko nga layo ra ba among building. Lingaw kay ming tanan nga apil ang mga laki na mo na classmates sunguganay nga murag mga bata nga nalipat ang inahan. Maong nakaduwa sa ulan. Dapit sa IT department na may og daghan kaayo ang stranded sad sa building nila. Pero feel jud kayo nako nga naay nagtutok nako. Paglingi nako, wa jud ko na sayop kay taas kaayo ang kunot sa agtang nili. O pagani naga kami pero feel nako na turn off na jud ni sa ako ang forma ba. Day na siya gidol nga bae nga makita kay nako nga naa siya gistorya. Grabe sad nga dali kayo makitag laing na tipuhan. Harap-harapan pa siya. Botoy. Pero murag naka-feel ko og gikusi ako ang dughan. Pinaslay. Pagka next second, pina-hold your breath dayon ako ang pay. Insabay di nga nakita nako sili nga naglakaw nga nagpayo nga paingon sa grupo namo. Judgmental ra kayo ko. Moday na siya gidol nga bae. Kay nahulam din na siya og payo. Nakulbaan din ko kay ang mga mata sa mga estudyante. Nisunod nili. Tugnaw man jud dapat kay basa kay mi sa ulan. Pero nanginit jud ko sa kulba. Shy type man ko. Og di ko hilig nga mas center of attraction or mapansin. Nagpamaak na lang jud ko while gapaabot nga naglantaw nga nagkaduol na siya para ma-relieve akong kulba. Hingon siya, ali ragod be, nganong nagpaulan man ka? Nitubag ko nga, lisod po daw magpabilin ko dito nga nagkasinabot na sila. Nga naman sa di ay. Nitubag siya nga, awara bagod o. Klaro kay na imuhang kalag nga naka-white t-shirt pa jud ka. Pagdungo na ko samot ko og kaulaw. Aha ka lagi. Klaro kay akong bra. Mao gani kay dili mo lubad akong bra kay kung mulubad pa grabing kaulaw jud. Yatod ko niya sa boarding house ug ang mga nalabyan namo kay question mark ang dagway. Dayon mo lantaw na ako. Kinsa baday na nga ako ray gipayungan nga basa kayo pero sili kay dili. Dayon nanghagad na siya. Nga laag daw may by Saturday kung pwede daw kami lang duha. Hadlok siya nga dalhon si Flor kay sure na jud nga dili siya kaduol or kay istorya-istorya na ko. At first diyon ta ko masugot kay manlaba ko ana na time og daghan gi kog labonon. Halibay na ko niya. Ni-offer na siya nga siya ra daw ang molaba og wa ko ni sugotoy. Pero ni-insist jud na siya ra daw. Ambot unsay nauna-hunaan nako nga nisugot ra man sad ko. Lingaw kay mi ana pagka Saturday. Gibusog jud ko niya og taman nga murag baboy nga padulong ibaliya. Nananaosan mig sini. Sige kapoy na may naka-decide na may nga mauli. Pero nihapit mi una sa boarding house og gitinuod jud niya iyahang gingon. Gipakuha niya ako ang mga labonon. Bitaw. Sumoto nga pagka Monday hapon na to siya guys. So ana may mga klase og nagtapok may tindahan nga duol rasad sa boarding house namo. Kauban silang floor kay basta kay upat ming tanan nga bae. Panglima si Floor na binabae. Dihato niabot nga upat sila nga mga lalaki nga kaila ni Floor. Nga mga BS Marie.
Kay tapad man lagi mi ni Flor, idi dapit jud namo mulingkod. Kay nagtagad man sila ni Flor. Kakiat na lang jud kay tanan na lang kailan niya. Friendly manggod kayo si Flor. Plus niabot ba jud na silang ken nga tulos sila kabo. Kay larsa niya og ang kadtong mga BS Marnie. Idi mas ni samot jud og kabana. Lagot pa jud ni si Ken kay ako na lang permi ang makitan. Grabe nilang sungog nga niduol pa jud na nga nagsimot-simhot sa kong buhok. Lagot kayo. Timing sad kaayo nga paglingi nako naasili. Taas kayang simod. Kabutangan og hanger. Nagdala og paper bag kung ang brand kay Chanel. Yes. Dari nako kuha ang name nako og wa manggod ko mauna-una. Naggodol na siya nag-evil smile bitaw na. Kuyawan ako. Sure ko na ani plano. Hingon siya. Naraman ay kadresyan. Ganiharati ka sigig pangita. Nara imuhang mga gamit o. Humanan ako na og laba. Galing lang kay Monday, Tuesday o Wednesday ramana nga pante ako nalaban. Asa di ang Thursday o Friday. Sabay tonol sa paper bag. Ka jud lagi. Naglibog kog mohilak ba or mokatawa. Tagna ko palagi kay delikada jud kaayo ihang plano nga naulaw kog taman. Nindot kay awarda ni Saliba nga wa ra ba jud toy panty or maskin bra. Karabi na sad og palaba kog underwear niya. Very bad kayo. T-shirts og jeans ra jud to tanan. Nangatawag yun na silang tanan with matching pinashocking looks pa. Hana ko nga, ay jud mugto ani niya. Wa man jud ko nagpalaba niya og underwear. Tanawa pa ninyo. Pinatunol pa ko sa paper bag para makita nila pero gibawi din na nila og ningon nga ayaw na siya. Imo pa jud ipakita nila nga enough na ang ako ra ang nakakita. Gisipatan dyan ako siya nga pungot kay ko. Hangtod sa niuli na may wala jud ko ni tingog niya. Hingon siya. Hoy Sean, sorry na. Grabe ni siya oy. Joke rabi daw to. Tubag ko nga, say joke nito man sila. Tubag siya nga, sagdail lang gusto sila. Nga rin yung tinuod nga palabhon ko nimo. Nga okay raman sad na ako. Tubag ko nga, wa na jud ka na mao. Hambot ni mo eh. Dayon bawi sa paper bag nga sulodin ko sa boarding house. Ug wa na ko ni huwat nga makatubag pa siya. Paluod-luod effect po ba? Pagkagabi na gitawag ko sa mga ka-boardmate kay panoogon sa daw ko kay naasilingan nangita. Di man siya makatext na ako kay wala man na nangayo og numbers ako. Wala dyan na siya nanguyab na ako nga nagpalaban og text. Sa personal tanan na iyahang mga moves. Naka-feel sad ko na seryoso jud siguro na siya. Pag naog na ko, daghan na kaayo nga naglingkod sa tambayanan sa mga mobisita. Exclusive for girls nga boarding house man ako ang gisak-an god. Maong medyo stricto og naalay receiving area for visitors. Kumo na kaayo na daghan nga magtapok-tapok. Kitar diri nga mga bisita sad sa mga ka-boardmates namo. Mo ni bibo nga part sa boarding house. Didto, nanaasili. Nasa day siya'y kaila nga mga lalaki na bisita sa ka-boardmate nako. Katong nagdala og gitar nga si Rex, nagistorya na sila og pagduol nako pero wala ko kadungog sa gistorya nila. Sa niduol nako niya, ni gitar bita na si Rex. Onya si Lee kay ni Toto kayo nako. Og ni kalit lang og kanta og di jud ko kalimot ani nga time nga sikat pa kayo ang kanta nga Your Song. My One and Only by Parokya ni Edgar. Labi na ang pag-abot sa chorus na I take one step away but I found myself coming back to you. My one and only you. One and only you. Feel kay na ko ni nga kanta kay nindot ba jud og tingog. Siaw kaya ko mga boardmates nga gipangkili. Samot na ko. Mas maayo siguro nga magpermi nga magload-lood para permisad nga kantahan.
After niya kanta, na siya gihatag nga teddy bear. Ug ingon siya, nga siyan, sorry na. Kahibaw kang wa pa ko'y katungod, pero wa jud ko nakapugo nga nagselos lang ko ganiha ba. Malipayon manggod kaayo ka uban nila. Nagkatawag yun ko sa kaseryoso niya. O siyang gingnan, nga kaseryoso po ni mo oy. Ayaw tawon dibdiba kay naa pa kay likod. Gigara-garaan na lang nako siya kay puslan man. Wala rasa na siya nagdugay kay basin daw matulog kog sayo. Paghahawa niya nakaistorya na silang Rex nako. Nga giyon sa daw nako sili. Nga halos di daw sila katoo nga nabuhat o tanan niya. Very unusual daw. Kay first time daw nga mag-effort og sugod sa pakulo niya na petals, paglabas sa labuhon nako, mga gifts, teddy bear, pagkanta og mga pagkaon pa. Ingon pa nila, nga ako daw siguro ang karma nili sa mga ex niya. Sumotong milabay ang mga pila ka adlaw og panahon na sa December na. First week kay fiesta sa Moa, so gi-invite na ko sili para sad mapaila-ila nilang papa ug akong mga kuya kay wala naman si mama. 10 years old pa lang ko. Kay atat man pod kay na siya nga permi lang mag-ingon nga gusto ligay mo adto sa Moa. Akong papa is stricto yod pag uyab-uyab na gani. Plus ako mga kuya pa nga permi jud ko pahinumduman. Nakilatisan daw nilag una ay ha nako sugton. Ako mga kuya di ay nagtrabaho na tanan. Dako manggod mi ugap nila. Nagsunod na silang tulo nga mga 1 year kapin lang ang gap. Well, ako ug akong kuya nga akong gisundan is 7 years ang age gap. Mao nang protective kay na sila nako. Kay mga laki man tanan akong kauban sa balay na impluwensyahan sa dako ang mga sinutan ko. Di ko ganahan o mga dress or skirt, nga mga something as sleeveless o gusto na ko kay t-shirt lang, then jeans o sneakers kay sapat na. Moto nakulbaan ko kaayo na first time nako nga naa ko'y bisita nga laki. Pero okay raman sad kaayo ang outcome. Nagkasinabot ra sila og ni okay ra kong papa og mga kuya, pero di daw magdali. Gisiminar jud nilag una sila. Looy lamang kay di pagani kami. Until before mag-Christmas break, I said yes niya. Halipay kay na siya. Na-witness naman sad nako na sincere kayo siya. Basta gali medyo na ako'y mga bation, mag-absent na siya para i-check ko kung niya magdalag mga fruits. Swerte kay ko niya. Gipalaila na sa day ko niya siyang pamilya ug buutan kaayo silang tanan ako. Thankful kayo ko. So kay kami naman, ay ha pa lang niya gipangayo ako ang cellphone number. Dayon pagka Valentine's Day, plano jud unta nako ani nga mo attendance ra dayon uli sa boarding house. Di man ko tig-attend ani so good first year pa ko. Although lingaw man unta kayo. Pero angay lang ni sa mga naay Paris. Naglakaw na mi ato kauban nilang Marie ug ako ang mga classmate. Natingala lang dayon ko nga naay ni duol nako unya nihag. Pero wala ko kaila. Nisipad ko. Ni-smile rasad na unya ni hawa. Kaya dugayan nagkadaghan naman na nga kada malabyan nako natingala ko kay nganong ako raman. Silang Marie kay wala man. Hangtod nga ni abot pa na si Ken og dako kayo isman. Unya ni hag nga pinahugot kayo. Ako siyang gingnan ngon sa man mo Kenoy. Apil pud ka nga ganahan siguro ni nga mubuto ba. Ni katawa ra pud siya. Hangtod ni dool na sili og gibera ko. Dayon na gikuha sa akong likod. Og nakurat ko kay naaday nakadikit nga nakabutang nga free hug. Wala na siya ni tingog kay naselos Geneva. Hantod sa niabot na mi sa marriage booth ug daghan kay na ang nitanaw namo. Nagpamaak jud ko kay grabing kaulaw siya. Doon na siya sa mga in charge sa booth ug niingon nga magpakasal mi.
Dungog kay nako ang singgit sa uban sa kakilig. Nagsugo na dayon kunuhay ang ceremony o complete tanan ang props. Apil na ang ring. Di jud ko makalimot sa kong gibati adto nga time. Kay bisan no fake karatutanan, di mawaan nako nga moasa na unta ani jud among paingnan. Nituto ko niya din ni kidhat bitaw hinona siya nako. Sa motog syagit na silang tanan. Sa Kiss the Bride na gikumot jud nako na iyahang kamot. Nga pinahinay nga istorya nga. Ayaw jud ko pakaulawi anili. Bantay ka lang. Nikatawa manoon na siya og taman. Unya ni serious ra sa dayon ni kiss sa akong ulo. Nakuyawan ko. Gisungog pa jud ko kay after niya og kiss sa akong ulo og action pa na og dungo nga mo kiss nga nakulbaan jud ko. Nga nahugyaw na sadna sila. Kaabi jud ko og sa lips na. Pero ni-smile na siya, dayon ni kiss sa dungga na ako. Kagilok ba? Kaabi jud nako og mo take advantage na siya. Dagan pa na og mga kilig-kilig nga nahitabo, pero dili na nako ma-mention ang tanan. Hangtod sa nahulog na jud ko og tama niya. Nawa na jud. In love na kayo ko niya. Nagkadugay mi kay smooth ra kayo among relasyon. Although usahay nga manluod ko ginagmay, mo effort siya dinag ko. Ma-okay namin. Wala rasad may problema kay mulikay gina siya uban sa mga babae nga kahibaw gid siya sa iyahang mga limits. I'm so in love with this man. He never fails to make me fall for him every single day. Hangtod sa March na, kadali sa panahon, ni graduate ra jud ko. Lipay nga sagol guol kay graduate naman ko. O niya siya kay mabilin pa. Kay third year pa man siya. Kay second courser niya ang IT. Sa motong after graduation, nag-likes ako una. Kauban akong cousin nga guol ka na sila nga mag-behave daw ko. O niya ni hilak yun na siya. Kay mingawon daw. Nibisita mi ana una sa may Talisay sa may Cebu. Kay naamong ante og niadto din mi ni Mama Mary sa may Simala. Dayon ni Dong og Manila og bisita sa mga igsoon ni Papa. Daghan na kay ko og naadtuan, pero strong gihapon minili. Bisan lagyo mi, pero may yun na siya nga mo update from time to time. Mong saligrasad ko na wa yun siya nagbinuang bisan layo mi. Kay mo update man sad na iyahang mama na ako. Diba close na kay me? Distance was never a hindrance in our relationship. Mas na sweet pa noon siya. Dala siguro sa kamingap. Sa moto, nga after I got my license, nakadecide na ko nga muuli para mang-apply. My first job was never related sa kong nahuman. Sa hotel ko una nagtrabaho. Ganahan rasad ko kay buutan kay mo ang boss og nalingaw rasad ko. Until nag 2 years na makeup-in nga running for 3 years na minili. Nanasad siya work ani. Sa government siya dayo na hire. Pero tinuod jud di ay nga naa ang pagsulay padulong sa 3 years. Ako sad ani na time mas na busy na kay promoted na ko sa taas na posisyon. Gamay na lang og time na magkita ami. Dinasad kaayo ko maka-call or text man lang niya kay busy siya. Kapuya na sad ko nga inig kagabi kadali na lang mi magkatawagay og diretso tulog na. Pero siya kay mo update gihapon na per me. Bisan biya sa kabisi nako, wa jud ko nagbinuang niya. Although di man ikalimod nga daghan jud sa akong mga kauban ang mo person nako. Pero i-discourage din ako na nga na ako'y uyab. Until natingala na lang ko kay tagsa na lang na siya nga mo-text na ako. Nanibag-o ko. Kay every morning yun na siya nga permi mag-wait. Pag-una ni sabot ra ko kay basin na busy lang ni. Kay basin sunod kay okay na iyang skat. Pero wa man hapon
og nisamot man hinuon. Then one time, alas 8 na to sa gabi, nakadawat ko og tawag. Pero saba kaayo nga murag naa sa bar or inuman. Basta something ing ana. Daghan kay og tingog nga sagol nga murag mga babae og lalaki. Huwag ako makasabot nang gi-off na ako. Gitry na ko og call og balik pero wala na itubag. Bisan ikapila pa ko ni tawag. Pagka og maana, na-explain na siya nga gi-invite daw siya og birthday sa workmate niya. Unexpected celebration daw to. Sa moto nga wala na ako gi-big deal og na okay rami. Kay dako sad ko og time nga pagkulang niya. Until nag-text na iyahang workmate na ako. Si June. Nangumusta na siya nga halos 1 week sadto nga permi na siya og text. I smell something fishy. Kay feel na ko sa text niya. Murag ka na bitawng padong nga manguyab nga di lang kaingon. Deep inside nakauna-huna ko nga naunsa man ni si Junoy. Aware man unta siya sa status na mo nili. Ngano man eh. Kadugayan, wag na siya kapugong nga nangutana kung kami pabadaw nili. I feel weird and at the same time, nakulbaan ko. But I chose to stay calm. Pinakatawa pa ko nga niingon nga, oy, kami pa. Nga naman di ay, nana siya'y kauban lain. Nakapangutana man ka. Nitubag siya nga, wala oy, busy naman ka kaayo god, og dili na namo tigupan. Nagpa-as if rasad ko nga nituo niya, pero lahi na jud akong pamati. Samutan pa kay kada tawag namo nili, gapermi lang na siya nga mag-sorry. Kumangutana ko og nganong sorry, mutubag rasad siya og sa tanan-tanan sa mga pagkulang daw niya. Nitubag rasad ko na no need na nga mag-sorry para lang ana. Kaya ako mismo ay nga dako sad ko og pagkulang sa time. Pero ni samot akong duda. Kay permi na siya nga magpadala og flowers kada out na ako. Nga naa jud nay gipilin sa front desk. Now it's crystal clear to me nga naa gid ni siya isala. Sa moto nga nakadecide ko nga mag-day off. I choose Saturday kay off man ni sa mga government employee. So naara siya sa apartment niya. Pero pag abot na ko, nakuratan na siya kay wala man ako siya gi-inform daan. Nihagde na siya nako og pinahugot kayo. Wala pa siya nikalas sa paghag nako pero naay ni tok-tok nga kusog jud kayo. Gi-open dayon niya. Unya na shock dayon ko sa bagong abot na bisita. Apil sila di masabot iyahang itsura. Wajud ko kalihok on the spot. And I can feel my knees shaking slightly.